Mipagawas og warrant of arrest ang Makati City Regional Trial Court batok ni Senador Antonio Trillanes IV kalabot sa kasong libel nga gifile ni Makati City Mayor Junjun Binay. Ang kasong libel gifile ni Binay ngadto pang Abril sa miaging tuig human sa investigasyon sa giingong anomalya sa Makati City Government. Matud ni Binay nga ang mga gibuhiang pulong ni Trillanes ato sa maong hearing intended aron gub-on ang reputasyon sa mga Binay. Apan si Trillanes misaad nga iyang pamatudan nga ang tanang alegasyon sa mga Binay dili tinuod. Matud sa iyang kampo nga wala pa sila makadawat sa official copy sa maong arrest warrant nga gipagawas sa korte ug andam ang senador nga moatubang sa maong kaso.